Ay, kabalaka. Dili madugay mahabalik na si Leo kana. Positive man ko ba? Nga mudaog siya sa atong apelasyon? O si Santi, maayo yung record dito sa Bilibid Prison Muntinlupa. Ang atong iampo nga usa-unta ang nga ni Santi ang maindusar sa Board of Parole aron mapardon sa atong presidente. Pray lang ta. Sabot ka, pray lang ta. Why imposible sa gahom sa Dios? God, walang unta mo tuo si Lia sa akong paghingili niya. Gibati ko, kung mawa siya, kung dili na ko siya makita, murag mahunong sa pagpitik ang akong kasing-kasing. Dong Ramel. Nganong mura man kag manok gidunlok dong. Dong. Ano Okay. ka dong? Susiha ko no kung nagalakaw ng Basilea. Na. Para ba ko kay bawo dong kay dili ra ba ko'y balikan ni Delia. Tarong ako tubag minggo ya. Oh, hiwi de dong. Dong, wa bitaw ko kay bawo dong eh. Wa ko gadi para asa na to paingos Delia. Yaya, Go. susiha ko no kung nagalakaw na Basilea. Si Delia dong? Susiha ko no kung nagalakaw na ba? Oo, lagi, oo, lagi. Tuwa din sing. Kay bawa din ko. Baa eh. Ay. Victims of love, a broken down affair. So sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love, mauna. Wala gid ang taong biya sila ya. Wala gid ang ta. Babes? Mga tumi kasi na si tita. Saan mo kuyog ka? Giingnan ko na kamo nga wa ko'y hilig ng sugal. Kung gusto mo kamo lang. Sugal ra bagod ang naa sa kasino? Kung gusto kang mo inom, naay daghan dito. Kung gusto sa kamukaon, ay daghang restaurant nga lami kayo maluto. Itrita ka, babes. Dako kay ko ginasya sa akong butika ron. Itrita man duha ni Tita Carmi. Sige na, babes. Sige na po. One word is enough for a wise man. Ano is na for a white man? Dili ko man, no? I'm a woman nga nagkinahanglan sa imong pagmahal. Bulin! Iha? Naunsa ka? Ay, tita ay, yung anak nga bayot, di pa sakitan na sad ko. Bayot yun. Iha, ato na ta. Nakawat na nato ang atong amigo si Ben o si Norbert.
Og adto ta man hapon sa gawas sa casino. Ilang taya. Okay, for a while, tita, ha? Mag-retouch na. Okay. I guess. Panahon na sab tingali nga mangita og laing lalaki sa akong kinabuhi. Dugay na namatay si Alfonso. Pero kung magminyo man ko pag-usap, siguroon ko nga mas dato pa ni Alfonso ang akong minyuan. Tita? Tita, let's go. Sorry, hanalangan yun po. Hey! Pagili ha? Nasa ka, tita? Uy, Tita, ha? Nag-daydream ka. Tita, hapon pa. Kamusta pang adlaw? Ay, kung in love ka. Don't tell me nga natipuhan ni mo si Norbert. No, iha. Dili si Norbert. kundi ang ilang amo nga big timer. A certain Bart Monteclar. Bart Monteclar. Murag, bikatin to ng apelido hada kita. Sa ato pa, dili dahil si Norbert, kung dili, ang amo niyang si Bart Monteclar. Well, himuon ko lang bridge si Norbert iyan. Siguro sa kung nasayran sa pagkatao ni Mr. Bart Monteclar, usa siya ka tiguang ulitaw. Usa ka US Navy. Dako kay gidawat nga pension buwan-buwan sa US. Take note, iha. Daghan ka siya mga negosyo. Daghan siyang gigunitan nga mga dagkong korporasyon. Shareholders sa mga bangko, sa mga oil companies. Matod pa ni Norbert, simple na kuno kayo ang pagkatao ni Mr. Bart Monteclar. Mura lang gani kuno way kangho kung siya tanawon. Pero oh my God, silent billionaire. Kung tipunon ang among properties ni Alfonso, dili kini makatumbas sa mga properties ni anang Bart Monteclar. Wow, tita, sa ato pa. Siya ang lalaki nga may tulog ka M. Tulo ka, Em? Matandang mayaman, madaling mamatay. OMG! O say OMG! Oh my God! Iha. Ita na biyanig yung kas panahon. Yeah, ikaw pilya ka gyud. Okay, come on, Iha. OMG ka, ha? Oh my God! Ano pa, Iha? LOL! Susihi siya yaya. Narehistro na sa akong utok kung sa akong kasing-kasing ang iyang pagingili na mo din ni Cristel. Kung tingna siya, ganili mi mo gamot din ni. Maghawa man mi din ni Cristel ba? Kung kababatunan ko nila, kalimpyo kong pagkaasawa. Kung wa ko makasaan ni Ramil. Ayaw silang pabalakay, kay kutob sa among mahimo. Di kami magpakita pa ni Cristel. Aron di na magsurok ang iyang dugo sa pagtanaw na mo. Kung kalimpyuhan ko na ang lapok na gisablig ni Ma'am Carmen sa akong pagkatao. Pamahawa na nitinhiya niya. Ambot sa bitaw nas dong Ramil, uy. Nagtuo magid kong in love gid na nimo day ba? Di na ko mula anak yaya. Himpit na kong gipapas ni Ramil sa iyang kasing-kasing. Maong maningkamot sa ko. Nakalimtan ng sab siya din eh. Dili ko makamove on. Kung padayon kong gunitan ang pagdaong nga magbalik pa mi ni Ramil. Dili yun tingali mi para sa usag-usa. Sige yaya. Balikan na lang to si Ramil. Kung palihog kong sulti niya.
nga mutabang ta siyang ampo aron kalimpyuhan ko na ang napok ni sablig ni Ma'am Carmen sa akong pagkataw. Aron kung mahitabo na niya, di namin niya makitaan din eh. Ug aron matuman ang iyang gusto nga mamahawa na mi dinhi. Sige, day. At tuon ako si Dong Ramil. Ug sultihan ko siya sa tanan yun ni mong gipanulti. Sige, excuse na. Thank you, Yaya. Mami, ayaw paghilak. Baka hilak masab ko. I'm sorry, anak. Di man di unta ko amay mahilak. May kasandigan na ta. Wa na ta mong inusara. Naa si Lolo o si Lola nga andam sa pupo nato sa tanang higayon. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang ato